Nagkatulong. Magbuho ta. Magbuho ta para taman og saging. So medyo init man. Magkuan ta. Magpurong ta. Magkay holiday man. Dito sa bukid karon. Magbuho ta. Para tamnan sa itong saging nga kuha. Buho ta makatulong. Wala ang trabahoon. Kalinaw ta og tanong. Para na atay mapupo ug madamlag. Wala tay tanong. Magdaga ang panahon. Magdaga ang panahon. Wala tay makaon. So, magay kapital ang magtanong. Nato ra makahago. May mga area dyan nga ginagmay lang. Hindi na po lang pisukan o tanong. Isa lang ang itanong. Mga taon. Tanon. Lutas. Iban pa. Ha? Yan lang ba? Wala po. Exercise sa alawas. Hindi po ma-high blood. Sige raw lingkod. Sige raw maglingkod. Pag lumulihok. Madagko po na impian. Hanglag po na. Mulihok po mo. Sige raw bukaon. Muy lihok. Sige raw kanong silpon. Importante. Muawat mo sa akong gihimo nga mananom. Karon kung madamlag ay maani ba na makaon kita ano itong pagpanano nga tura mo kahago ta wala ito isipon ang hago so usap kali sa part ng lawas nga maka lihok atong mga kaugatan, diba? Buho ta itong itanom ni atong saging yung saging yung atong gilukat dito kita saging kadis nun. Kini nga kadis nun dili ni sa dako kay punuan gagmay ni sa punuan nindot dapit sa pilis nga balay dili kani siyang pahong iriya nga dako bunga na ay isang klase nga kadis nun dili katong dagko kay nga punuan ayon ta buho. Kinahanglan po nga ato pong abunuhan at mga tanong aron po na himsog po siya himsog po ang atong mga tanong sama ni ini itong tanong itong gitanong nga lakatan na munga na ha? Sinamunga na makatulong. Saging na to nga lakatan. Mga adlaw ana. Ito na po ning putlon. Kakaon na po ta. No? Soy no? Lagi. Uy, na may lagi ko diri salag.
Lapang gi-transfer pud nga kuan. Mangustan diri oh. Ako na. Balik tagbuho. Kapanahuman. Itong isa ka buho. So padayon lang ta sa tong pagbuhoan no. So ato lang putlon ang ato nga video. So thank you for watching, and don't forget to subscribe my Facebook, likes and share, and God bless us all.